Ako pangutana Bradsok mahitungod aning pamisa Bradsok pareha nato nga mga Katoliko. Kining pamisa Bradsok ato ning presyum nga ang mga kalag nga tuwa sa purgatorio nga diin nagantos pa nga sila dunay mga sala apan dili sala ang kanang gitawag sa Santiago 2:10 nga mosampot sa mortal sin nga kanang makapapas sa tibok mirito. Muna nga naa sila diha nya kay tungod sa hustisya ang nakahustisya sa pong kining purgatorio tungod sa hustisya. Pananglitan Bradsok kining atong mga panghalad misa diha santos nga misa nga naluwas na ang mga kalag nga atong ipahinungdan, it's either to as inferno. Unsa may dangatan sa atong mga petisyon Bradsok, palihog og tubag ni Bradsok. Salamat kayo, Brother Edwin. Praguso, naghisgot ka og purgatorio, gipurgastoryo. Nahay mga bata o mga dagko na nga maglisod sa ilang pag-itsar sa ilang hugaw. Niya mo resultag sakit, manang purgahon sa mga ginikanan. Kantigos lang purga. O gawas na to, hinlo na. Manang purgatorio pag hinlo. Gingan lang sa word nga purgare o purgaciones. Purgaciones pacem piccatorum, et Jesus ascendit sit ad extiram Patres omnipotentes. Pacens purgaciones piccatorum. Sa nakahimo si Jesus sa pagpanglinis sa sala niya, gikan diha niadto siya saka sa langit milingkod stong kamot samahan. Gikan niya tong dapit nga mga gibilanggo dito mga espiritu, pero giwalihan o gihatagan niya esperanza de la libertad, paglaom sa kagawasan. Kadtong gibilanggo dito nga mga espiritu wa to sa impierno, kaya na impierno di naman ulihan. Huwag nalangit sa walihan, kaya langit naman, nalangit naman. Si Jesus naghisgot og bilangguan ngang nabilanggo gagmay ragsa pero makagawas. San Mateo 5:26. Kadtong nakahimo gagmayng sala, bisan tuod umuagi sila bilangguan, maluwa sila. Matud pa ni Jesus. Unknowingly, we do not know if people understand that statement, the incarceration or jails of the world. Pero dili man ni ang gisgutan gipamulong ni Kristo, dili ni bilangguan sa yuta, bilangguan sa human sa kamatayon. Ngunit usa ka bilangguan nga giwalihan ni Kristo. Human siya mamatay niyang lawas gilansang sa krus, pero ang espiritu buhi mi sulod nining mga bilangguan ug iyang giwalihan. Si San Pedro balaanon nga tao gilamdagan sa espiritu sa Dios mingon si Kristo namatay sa iyang tawhanon nga kinaiya. Kinatsila sa kaniyang laman. Kailangan ka ng laman, Bradsok, no? O, si Brad Rudy, pinapriyam ng dili Tagalog. Sa ato pang iyang lawas ba? Namatay iyang lawas, pero ang iyang espiritu buhi. Nguna nga, kining miyanto si Jesus, o bilangguan nga bilanggo dito, dunay gagmayng sa magkagawas pa. Niya katabangan sa atong pagampo. Nguna nga lang itong pamisa, kalugan na paghalad o pagampo. Kayang santos nga misa, maong labing taas nga halad, atong giduyog pare nga itong mga pagampo para sa makalag sa purgatorio. Kaya doon na ba di ay mabasa sa Biblia nga ang makalag nangamatay kaampo pa? Doon na sa 2 Macabeo 12:45-46. Kay balaanon kini ninyong mong buhat kamo mga buhi pa, nga ang inyong mga pagampo ikatabang ug makapasaylo sa mga sala niadtong nangamatay na. Ang inyong pagampo magkatabang niadtong nangamatay aron ilang sala mapasaylo pa. Na kanang sala na bahin mas duha, kanang sala nga ngadtos kamatayon impierno, aw di na madagampo. Pero kadtong nas purgatorio madapagampo. By the way, kani akong isulti dili ni tinumutumo na sa 1 Juan 5:16-17. 1 Juan 5:16-17. Mayon sa nawan doon ay sala nga ngantos kamatayon, dili na ni madagampo. Pero doon ay sala nga dili ngantos kamatayon, ikaampo pa ninyo. Aron pabangunon sa Dios ang taong nakasala sa sala nga dili ngantos kamatayon. Morning souls in purgatory, katabangan pa sa itong pagampo.
mo nang misa usaman sa hataas nga pagampo ug labing taas nga pagampo duyog sa pagsaulog sa pagtipik-tipik sa tinapay ug sa pagkonsagrar sa bino mo na nga makatabang na sa magkalag. Kanya ang pangutana ni Brad Edwin lagi para gusto nga sige tag pamisa, sige tag ampo, yang kalagday nga atong giampo na luwas na to nas langit. Wa ka mapakyas, wa ka mapaltos, mura tag nagsabwag sa mga binhi ngadto sa yuta, pero ang yuta day nga atong gi sabligan sa mga liso sa mga lugas, dili na katamnan kay wa naman diha ang atong gi panungdan ang mga kalagtuan naman sa langit. Ibalhe naman. Wa pa mausik nga itong pag-ampog pamisa. Ang tubag sa simbahan, wala mausik. Kaya katapusang musaw sa itong mga pag-ampo ang Diyos man. O kanang buhat sa pag-ampo, maayo man. Busa iya na tumbasan og maayo katong naghimos pag-ampo. Unya, kay wa naman diha. Ang gipamisahan, wa naman diha atong yampo. Kaya naluwas naman, idapat to si Ginoo sa makalag nga suod nato. Doon na tayo makalag nga itong ipanungdan. Danas langit sa itong pag-ampo. Pinagisgahom sa Diyos. Katong nabilin, isumbalik to sa Ginoo itong atong pamisa o pag-ampo, idapat niya itong kalag nga dool nato. Matod pa sa simbahan. So di mo usik. Dili mo usik atong pag-ampo. So mo nang magbrayon tas pag-ampo para sa makalag sa purgatorio. Ay, by the way, bagong tugon, naabasay pag-ampo para sa patay. Kaya kanang imong gisgutan, Bradsok, sa 2 Macabeo 12, 43-45, kuhan man, pag-ampo man na nga gipanungod alang sa diya sa daang tugon. Ngutan na tag naabas bagong tugon, naasad. 1 Timoteo 1:18. Si Onesimo sa kahigala og suod kay ni Apostol Pablo, nga dihang nabilanggo siya, nagduawan kaniya, nagdag pagkaon, naghupay siyang kamingaw, malagaron kay si Onesimo. Muna ningo si San Pablo, dako kung utang buot, nining tawhana. Ginoo, nagahangyo ako, nangamuyo ako kanimo, nyatong dakong adlaw, sa pagatubang niya, kaluy siya. The great day that he will face you, have mercy upon him. Sa ito pa, ang iyad ang iampo nga si Onesimo, patay na. Kay nyatubang niya itong adlaw. Kanang adlaw ang isgutan, that is the great day for us if we are prepared. Kaya mo na ang pagpurong-purong sa Ginoo sa ganti para nato. Bisan pa niya na, giampo ni Apostol Pablo si Onesimo yung higala, nga bisan pa niya na, wata masayod siyang kinabuhi ni Onesimo, doon na ba'y mga gagmayng kalapasan, giampo ni Apostol Pablo. Nga Diyos, maluoy ka niya. So, he was already dead. Onesimo was dead already. Yet Paul prays to God in behalf of the friend Onesimus. Muna na itong tubag sa may pangutana ni Brad Paragoso Edwin, nga di mausik na itong pagampo, bisan nga itong gipamisahan o giampo, wala diya sa purgatorio, kaya nalangit na ang atong pagampo. Gaksons Ginoo, o yan ang ibisibis, ang maong mirito, ngadto sa napilin nga magkalag, nga naas purgatorio, nga duul sad sa atong kinabuhi. Salamat, Brad Edwin Paragoso. Salamat sa iyong pangutana.